Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga Kulin. Hingkod ang pangidaron, single. May kani kong kaipon kaniadto, apan wa mi anak. Itago na lang sad ang akong address diri sa Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Bahin kini sa matawag na tong arrange nga relasyon na mo sa kanhi kong kaipon. Aron niyo sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Naunsa naman sa nga akong maguwang ay nga murag gisukot naman sad. Na, ako na sa'y mabutan ini ron. Na, likay na lang kundaan ini, be. Bulan! Hala, naabtan kong tawag. Nga no, te. Doon dire! Makalagot! Oh, te, nga naman. Ikay na mo sa kupulbos din, ano? Ha? Wate, oy. Ikaw magitigilabot, God? May ka mamano sa akong mga butang. Wa naman kong kumaman sa imong mga butang, ate. Kaya gipalitan naman kong mama o ako, Mo rin makalagot mo. Kaya ako, mukayod pa para doon ako ipalit og ako magamit. Pero ikaw, palitan yung kang papag mama. Palitan kag imo. Mas pinalabi yung ka. Oo. Gano'n naman sad mo, ha? Gano'n naglalis naman sa mga managsoon, ha? Nay! Kini yung pinangganganak ay makalagot kayo. Manghilabot sa mga butang o way pananghid. Nawa akong pulbos. Watod ko mga ilabot pa. Basig na limtan na niya o asan na niyang gibutang. Ay, pastilan. Kamu, no? Managsoon ang tamo. Pero di yun mo magkaduol. Mas mayo pa, ang usa ninyo, magminyo. Oh, ha? Mas mayo pa. Aron, kakauntag baboy ninyo. Oh, kanas ko rin ay. Paminyo anak. Kaya na naman ganin. Nanguyab niya. Oh, ate. O, kung mo na, magminyo na lang takulin. Ang sabihin niyo butawon, nadili pa man ganit ta uyab, Luis. Aw, walay uyab-uyab. Kapoy uyab-uyab, eh. Kay, dili ko ni masugton. Mas may pagdiretso na lang tagminyo. Luis! Kadugay pa si paabot na itong bisita, eh. Kinsa man ang bisita ni mo pa? Nga, gipailis man kunin mo og taro nga si Nina. Ay, paabot lang. Muabot toron sila. Ayo! O, na. O, na ang atong mga bisita. Dali na kulin. Atubangon na to sila. Ha? Kinsa man na sila pa? Kulin. Nung tayo sa timsa. Nganong gunit-gunit ka man sa akong kamot, Luis? Tay pa, nganong ni aman mo? Oh, kinsa ni silang imong mga kauban, Luis? Ako, amahan ko ning Luis. Sabot na kami si mga amahan, hindi kulin. Minyuon mo na mo sa among anak kasi Luis. Kung yami, alang pagpamay, di mo. Ha? Mauna anak. Magminyo na mo si Luis kay nakagusto mo sa ni Luis ni mo. O sige man ni siyang pamisita ni mo. O sa akong tanaw, buutan man ni Luis. Pero pa, huwag man ko'y planong magminyo, oy. Manarbaho pa man ko pa. Ay sus, panarbaho ba, oy. Pagminyo na lang mo, para nun di mo magsigig away na imong itsoon. O anayan man ni sila Luis. Maikog tao, eh. Daghan ba kayo na silang daang pagkaon. Dagko pa kayo mga kaldero. Sige na. Maikog ta. Mao nga, ayaw na og balibat, ha? Pa! Napugos ko og sugot nga magminyo mi sa dili gani na ko uyab. Tungod sa akong magguwa nga, igihan kaay na ako. O gipugos na sad lagi ko ni Papa kay nagkasabot na kuno sila sa pamilya sa kalalakinan. Apan ako masugot nga magpakasal mi, kay kuwang manggod kong pagbati niya. Nagipon-ipon lang una mi. Unya, Kano di magigapay-labot ako? Minyo naman ta. di ko uy. May manog minyo ta nga kasal na. Ipon-ipon raman ta ning atong pagkabutang karon, tuon kay nga ato namang ginikanan ang kasinabot alang nato. Pero kita Luis, di gyud gani ta uyab. Naaya ni mo, eh. Nakagasto na bibigda ko sa mong pagpamain ni mo sa inyo, ha? Uy, hala no?
May man nagisugot ang pamay ko. Uy, Luis, kung wa pa lang kumahadlok ni Papa, di gyud ko mosugot atong sa buta. O kung wa pa lang ko maglikay sa akong magawa nga, dili na ako ikasinabot sa amo, dili ko mosugot ani, uy, nga arrangement nato. Sige na, Ragulin. Asawa na guti ka. Dili pala gitaon ta kasal, uy. O kung mamugos gid ka, Luis, magbuwag ta. Unsa? Uy, anong niya magkakulin? O nagda ka pa sa imong mga gamit? Magbuwag namin ni Luis pa, uy. Unsa? Uy, di na mahimo ha. Di na mahimo anak. Hala, balik na tong Luis. Aron di ta kabayad nila. Ha? Unsay bayaran ta nila pa? Ay, adunay may kasabutan sa iyang amahan ni Parikanor nga og kon magbuwag mo, pabayron ta nila og doble sa ilang nagasto sa pagpamay ug may multa pa. Unsa? Ngano na maingon ana nga multa-multa pa? Basta kay mo na among gikasabutan dihang nag-inom nga kung kinsa sa anak namo ang mubuwag, magkamulta. Mo, ayaw pakibuwag ni Luis kay makabayad ta og makamulta pagyud ta. Unsa? Dekulin. Oh, ngano ni ana man sad mo sa imong mga ginikanan? Niyami day. Kaya naulsam din nakigbuwag ka man na ikuno sa ko anak. Wa ko'y gusto sa maong pamaagi, noy. Nga naminyo ko nga dili na ako kagustuhan. Kamo naman kung si Papa ang nagkauyon. Pero pre, wa din mo sultihan imong anak sa tuwing kasabutan. Kuan pre, gisultihan na nako pre, pero usaon taman nga di man gyud mo balik sa ako. Di gyud mo balik nga akong anak dito sa ilang gipuy-an sa imong anak. Kung mauna pre, pildi mo. Ha? Kaya ang imo mga anak ang nakibuwag sa kuwanak. Magkamulta o magkabayag mo sa tanan namong gastos pagpamaya na mo. O ako nang gikwinta daan na tanan, pre. Gasto na mo sa pamay, mga 5,000. Yan, times to, 10,000. Oh. Walang multa nga 10,000, 20,000, tanan na, pre. Unsa? Binuang man na. Kining, pre, wa taon ko ikabayad ana, uy. Maon nga, ay, kulin ayo. Ayaw taon pa kay buwag ni Luis kay wa taan ang katidara yung taon, Aw, ay. pwede rasab ko ni mo nanatahala na, pre. May kubrahonon magka sa senior yung mga matagbuan. Bisag nanatahan ng kukuri mo tag 500 mo tag kumpran mo sa senior. Kaya og di ka kabayad na, pre. Aw, ipapriso giti ka. Unsa? Nagpakiluoy na ako ang akong papa nga makig-uli na lang ko sa akong kanhi kaipon aron dili mi makabayad. Apan wa naman gid ko'y gusto nga makig-uli pa ni Luis. Mao nga nakabayad gid si papa. Matagkubra niya sa iyang senior kuhaan og 500 pesos sa amahan sa akong kanhing kaipon. Ang akong mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, angay ba nga mobayad ang akong papa sa amahan sa akong kanhing kaipon sa ilang nagasto sa pagpamay nako tungod kay nakigbuwag ko sa ilang anak? Ikaduhang pangutana, balido ba ang verbal nga kasabutan sa akong amahan o sa amahan sa akong kanhing kaipon? Nga, o kung kinsa na mo nga ilang mga anak ang unang makigbuwag, makabayad og multa? Ikatulong pangutana, gihadlok man nila ang akong papa nga ilang ipapriso kung dili kini mo bayad. Mapriso ba gyud ang akong amahan kung dili mi mo bayad sa ilang kwintada nga 20,000 pesos nga among bayranan og multa? Ikaw pa to katapusang pangutana. Matagkubra sa akong papa sa iyang senior, nagdata siya og tag 500 pesos sa amahan sa akong kanhing kaipon isip bayad. Husto ba gud ni? Unsa may among buhaton? Maayo ba nga i-report din namo sa barangay aron mahunong na ang ilang pagpaningil? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kulin. Mayong adlaw mga suging tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o ako ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, mga problema ninyo kabay sa inyong kaugalingon, inyong relasyon, mga dokumento kung saan ang mga pangutana ninyo din ha. Well, ay mo kabalaka nasa Attorney Elaine pero ang mga legal o mga medical gani ay ipasa tanang Dr. Obra kay gapuli-puli raman me di pagid mi ninyo madungog together sa kahanginan pero nang hinaot mi puhon-puhon
No, magka-herd immunity na ta, diri sa Pilipinas, maski diri lang sa Cebu, basin pa, no, puhon-puhon, di madugay, maningkamot ta, munang di gyud ta magkanang kumpiyansa gihapon karon, no? So maningkamot lang gyud gihapon ta. Pero samtang nagpaabot ta, natay lain-lain nga paagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo, na atay email address nga suliran_612@yahoo.com or ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Regards and hello kang Denmark Talyado Yusalina from Butuan. Hello kang crypto enthusiast, kinsa ka ni siya, basta kay sige ni paminaw kini ang akong suliran, matod pa niya. Hello to Bernadette from Dumaguete City, Malala Jessica, o kang Azidal, no? Mingaw na gyud mi ninyo, no? O kang kinsa pa man ni Michelle Havana Mansueto from Carmen, Cebu. Sa Carmen ba to akong ganahan nga utap? Lami na ato yung mountain or hillside nga utap. Pero matod pa niya, always kuno kaani maminaw ang Yusalina family, Talyado family, Mendoza family, Belando family sa Butuan City, gikan kang Denmark, Yusalina. Hello? And pag-amping yun in town mong tanan, ayaw yun sa yun mo gawas-gawas, kung dili pag yun kinahanglan, ug kumugawas man gani, magmatngon, mag-face mask yun. Okay? Marriage is the only war where you sleep with your enemy. Di ko karelate, kaya di bang kominyo, pero mo lagi yun na ang ilang ingon, nga no return, no exchange, man munang maningkamot mo, og pili og tarong, siguraduhan ninyo, nga ikalipay ninyo, nga mo na inyuhang tapad, inigmata. Kay mo na makapanindot sa atong adlaw, di ba? Kaysa sa inigbukas atong mata, atong nakitaan, ang ato ang favorite enemy natin, aling mag-alboruto na dinuon ta tibuok adlaw. Mo bitaw nang mingon jud mo ninyo permi. Ayaw gyud mo pag dali gyud usa huna-hunaa kay usahay ang gastos kasal mas barato kaysa sa gasto pagpa-anal. Mao nang magmatngon ta permi kanunay mga sukintig paminaw, ha? Pero of course, no, lahi man gyud nang for better or for worse. Lahi man sa gyud nang naagid tay pamilya. Lami man sa gyud nang feeling na nay mingon, mata na ga, nag-init na kog tubig ga, ligo na ga. Di ba? Oh. So, balansi-balansihon lang yun din nato, ha? Letter sender na to karong adlaw si Colleen. Si Colleen, dili ikasinabot ang iyahang maguwang, maong giingnan sila sa ilang amahan, nga mas maayo pa og usa ang nila maminyo nila. Tuod man, si Colleen, gipamayan sa katong naninguha niya nga katus Luis, iyahang amahan, ug ang amahan ni Luis ang nagsabot para silang duha ang magminyo niya. Ako punta na nagsabot mong duha ka ni Luis ug si Colleen. Maguwang nga di niya ikasabot, nisugot si Colleen nga magminyo na lang kang Luis, apan wa siya pakasal. Ipon-ipon lang live-in. Kasal-kasal, nga way kasal. Apan, dili sila magkasinabot maong nakigbuwag si Colleen. Apan, may kasabutan di ay ang ilang mga amahan nga kung kinsa sa ilang mga anak ang unang makigbuwag, maghatag og multa, 20,000. Ang kwintada sa amahan ni Luis, dala na apil ang ilang nagastos sa pagpamalay. Karon, matag kubra sa senior sa amahan ni Colleen, magdata manig 500 pesos ang amahan ni Luis, isip bayad sa mani. Karon pa ko kasugakod og ingon aming arrangement na di man pwede tao. Unang pangutana, angay bang mubayad ang akong amahan, akong papa sa amahan sa kanhin akong kaipon sa ilahang nagasto sa pagpamalay nako tungod kay nakigbuwag ko. Wa man kaning nakasabot ko usual yun ani, no? Karon pa jud ko kasugakod ani ay ang akong usual nga nahusay is kanang uyab, pila ka tuig uyab na may nagsabot magninyo unya ending ni back out, either ni back out ang laki, ni back out ang babae, kana pwede
Pero ang kanang pagsaad nato, di man guna nato makumpel kay demokrasya man ni, no? Freedom man ni, right man ni natong gusto batag di ba unya, di man gud siya legitimate ug legal, no? And it's against public moral and public policy ang kaning ingon ani nga kasabutan. Unya, ang kana man kung mga contract, the law on contract or kasabutan, wa man gud na magingon nga kay abi nagsabot mo, nagtando mo, balido na no? In terms as kanang inyong pagsabot-sabot is concerned, dili man na ingon ana. Ang balaod nagtugot ug naghatag yun tinuod og liberty sa mga parties sa usa ka kontratas or sa usa ka kasabutan to decide kung unsa ilahang terms o conditions o unsa ilahang sabutan, okay ra na. Kung unsa inyong masabutan, maunay balaod as between the two of you. That is correct. Okay? But you have to remember nga gikontrolar po na sa balaod, ang balaod po nag-ingon nga oy. Pero dapat ang inyuhang sabutan, ang inyuhang kontrata o unsa na inyong masabutan, dili sukwahi sa balaod. It's not contrary to law. Dili sukwahi sa public morals, dili sukwahi sa public policy. Kaning kasabutan sa imuhang ginikanan, that is really it is really contrary. Sukwahi siya sa public moral, sukwahi siya sa public policy, ug sukwahi siya sa balaod. Therefore, dili and if ingon ana nga instances ang kanang kasabutan is void, why dili? So dili mo kinahanglan magbayad og 500. Pasuwayi undang mo bayad, undang og bayad. Sukad ini gadawat sunod kanus aman ang hatag bago ra bayan ang hatag diri sa Mandawi og senior. Basin sa inyo ha. No, ang hatag na gani ayaw na mo bayad. Pakiyaa sila, gusto sila. Ikaduhang pangutana, balido ba ang verbal nga kasabutan sa akong amahan sa akong kanhing kaipon nga kung kinsa namo nga ilang mga anak ang unang makigbuwag magbayad og multa, like I said, dili valid, therefore dili sila makapugos either ninyo nga magpuyo mo or di pud sila kapugos nga mobayad ang imong amahan og multa kay dili valid ang kasulatan, whether verbal or written. Ang nakapa-invalido sa inyong kasabutan dili tungod nga wa siya gisuwat. Ang pa-invalid niya tungod kung unsay ilang gisabutan, dili siya valid. Ikatulong pangutana, gihadlok man nila ang akong amahan nga ilang ipapriso kung di mo bayad. Mapriso bagod akong amahan kung di mo bayad sa ilang kwintada nga 20,000. Ningon na gyud ko nimo, gikan na ninako, dili makiha ang imuhang amahan, samot nga dili mapriso ang imuhang amahan. O kung galing mang moingon ang korte, which I am sure dili mo ingon nga valid to, dili man na mapriso kung kontrata lang or utang lang ang atuang kanang kaso or pagkuwang, no? So dili na makiha mapriso ang imong papa, pero sure po kung di sad siya makiha. Kalas-kalas lang sila panahon ug mauna ay mo kahadlok, ayaw lagi bayad, salig lang. Di gyud isumbong nga nako mo bayad mo paninglan mo. Ako'y makistorya. Ikaw upat, o katapusang pangutana, matag kubra sa akong papa siyang senior. Nagdata siya 500 sa amahan. Sus, di pangwartahan mo, day. Husto bagod ni, dele, gano'n siya husto. Unsa may among buhaton, undang og bayad. Maayo ba nga i-report din ang barangay? Aron mahunong na ilahang pagpaningil, undangi. Muri i-report sila sa barangay kung magsigi pa sila og panghasol, panghulga ninyo. Kay kanang ilahang pagpanghasol, pagpangharas, pagpanghulga nimo, maunay makapapriso nila o makapabarangay nila, mapablatter na ninyo sila. Okay? Hay, kaning mga ingunani ba, dili ta magpataka o sabot-sabot, labi na kung pananglitan ang what is at stake ba is the future sa ato ang mga anak, or mubuhat ang anak para lang mampangwarta. Tawa takibaw, basin gituyo to, gisabot to, no, sa papa anang imuhang kaipon. So nga na imong kaipon kulin. No nga, si Luis, what kabaw? Ha? Huwag kita kabaw, modus na nila. What if? Gisabot to siyang amahan nga, uy, nagpustaan na ibayaming kaning pare, ha?
Sigurado ang nga siya gimulayas kay parag siya mulayas maka 20,000 ta na. Unsa may dag-anan nimo, nagituyo to para ikay mo surrender kay para makapitingin sila 20,000. Ngiga nila no, so ayaw pailan. Like I said, undang wa kay tulubagon, ngadto nila samot na nga wa may tulubagon sa balaod. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Kini si Attorney Elaine Bathan og hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi sa ato ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, amping mo mga sukintig paminaw.